nahimo na natong na-normalize na nga natay mga vlogger sa Facebook, mga yawaa mo, mga piste mo, mga yawa. Ana na ba? Ang bad words bay wala na. Yeah. Normal na, Dili mga na fuck, ginagawa. mga kung wala na. Sa una bay, wala na sa tuwa bay. Karon gud ang mga joke-joke. Kita Brad sa radyo sa una, mag-joke lang taog mga binastos. Pwede tayo reklamo. Suspend ta din. Ako, twice na ko na-suspend. Tungod lang sa ingana, nag-joke ko sa TV o sa radyo. Tungod kay mo na kay na binastos. Pero tanawa ron sa Facebook. Ay, everywhere or anywhere. Makita ni mo, wala na, normalize na ang mga joke-joke na yung anak, mga joke-joke nga kayat-kayat, na mga pictures. Mao na itong challenge. Yo, what's up? Welcome back sa Bitok Podcast. Yeah, boy! And nami karon sa Rotisado. Nami mismo sa ilang first branch. Yes. Did you know that Rotisado is a Spanish word? Sige na ba? Sige, pasikatin. Rotisado is from the root word roasting. Wow. Ang sado. Sado, malasado siya pagkaluto. From the word Juicy sa juicy. rotisserie. Welcome back. Of course, kauban si Master Poppy. Kauban si Sampay na Sawadika. Kauban si Attorney Drew Dalapo. Fan page. Kung pa mo na say fan page. Ano naman ka? Fan page at magbuhat na tag fan page may gala. For for the next another term pa. Ay, siyempre, Konsehal Bernie Bitok Spar siya nami karon sa Rotisado sa Puerto mismong branch kay mo ilang first branch because naman sila duha ka branches. Tama? Yes. Ang ilang isa ka branch kay naa sa Uptown sa may Blue Oil nga gas station dool sa Lane 101. Uy, timing kayo kay maupad sa tama mahaog man yun to branch. Branch. Di ay ba? Last na to ha. Branch Okay. with a U. Kamu sa nagsugo ng Rotisado? Nabasa mong research? Nasa kong Richard. Sinasabi ko sa iyo. Wait Sir, kanising lang. Sige na. Sa history sa Rotisado eh. Oo. Nag-start daw siya atong January 25, 2024. So 1 year lagi di ay. Pagmura sila nag-celebrate sa Happy first year anniversary Rotisado. Ayan. Na yung mga Actually, balloons din na yung mga prizes. Di naman ko sila Rotisado nakatong dito ka sa mga lechon mano, take out lang. Kanigyod mo ilang una nga branch nga na mag-dine in yoga. Oo. Okay. Restaurant yun Yeah, siya. pero wala pa sila nagpa-franchise. Magkuha talaga ko mga 12 ka buo. Wow! Dili pa daw sila open. Dili pa sad pwede kay ato pa tong ipapalit og tarp. Kada barangay lugar sa District 1. Kumusta man talan? Kumusta? Hi guys. Kumusta lang itong talan? It's ra. Okay ra. Lumalaban. Naka-rest sa holiday. Ayun nga pala, sa among pag-record karon bago lang nag-holiday. So, well spent. O po to, naglabag yapon ko. Nang hay-hay. Nag-garden. Naguban pa. Si Master Pope yun, si holiday. Nga minga, walay kauban, walang asawa, layo. Dito ta sa kuan, second family. Sa mga relatives ta. Relative. To Busy si Master Pope kay Mobalin siya house. yes. House nga na ay parking lot. Di ba si matingalan sila, grabe din na yung house di. Apartment ra good kanang kan. Pinakon sa ta karon. Hashtag explain kay ka. Sa una kay kuan naman to yan kanang room land tapos mobitang wata to siya maaprobahi kay walay parking lot. So nana siya parking lot may gana. Correct. Ano ba? Uy, pag-invite sa housewarming ha. Correct. Dili man na house lagi na mo. Ay, apartment warming. Apartment warming. Ay kabala ka kay Gusto ha. ay kabala ka amo ang food. Fried chicken sa Rotisado ang akong dalawa. Hey, magpalit pa tag monoblocks de aning kuan ning kuranan. Kaya kuha dito sa balay. Gusto ka itong Bernie Bitok ka tent? Magpa-cater ta. Sampay na holiday kasi kasagara buhaton. Magpuyor gyud malinawon. Actually, manabisi kina may mga racket ginagmay ko no. Ana man. Wow. Yan. Oo. Hosting na san? Dili ano na siya organizing. Char lang oy. Event organizer na ka Karon. Nanay mo kompetensya sa Hugyo event. Ragyod huy ginoo ko assist ragyod yapon. Uy kanang ano lang sa ako gi-pirate lang sa Hugyo assist man yung kuan page. Iya page Hugyo assist. Correct.
Oo. Ito ko sa kanituan, tanay mga kanang sa mga kandidata nga screening. No, niyon ko na mura nag-screen to na lang murag si Sampay na. Siya gid ay. Ikaw man gid ito di ba? Oo, correct. Basin ba ni apil gid ka sa pageant, ha? Actually, Ala. Yan yung apel gid eh. Unsa man ni siya nga pageant siya? mabastos na sa daan ni Sa- Miss Kanituan. Miss Kanituan? Yes. Yeah. So, tana makasulod mi diha ka. Oo. Mao lagi kay Charot lang. Anyway, nako diri sa dugir ako sige ingon nga mo ani sa rotisado kay sa Kauswagan by accident wala na ko tuyua. Nakita ko fried chicken nila. Nakakatawa tapos barato siya compared sa kanang mga fast food. Di na ko pwede isulti buyog. Di na ko isulti buyog. Mas daghan ilahang chicken sa bucket, then mas barato sila. When I tasted it, Diba? as in lami bay. Nakingog okay lagi ni. Medyo barato ni kay kundi ko sayo ang burag sister company nila ni ga-produce gyud mga chicken. So burag mas direct to the source mo nang barato sila. Then sariling atin. Kagayanon yun eh. Perfect. Di mention na to ang Gamma Foods. Gamma Foods. Dati ng EBS karon Gamma. GMA. Sorry. Kana ilang logo mo kun murag GMA di ba? Anyway, so moto. So nag-order na mi. So later habang kay storya mi nami mga food reel like that. Yes. Abangan. So insensitive video. Pero pwede pa mo comment kung nakatry na po ba dani. I-comment po din yun diha kay para So lang teka muna shout out Sa sa inyong kuning favorite. medyo lang before sa among topic. Shout out sa naman sa YouTube ng mga Amazing kayo na nag-watch. mga comments. Nag-watch gid sa ato, ha? Correct. Naon sa maka. Oh my God. Sabi ni Muguan nga sikat na kay ka unya wala kay page. Unsa mo na mo nag-follow ana ni kita kana ba si Druji? Si Kuan, shout out Julie? kang Kuya J Y7C watching while nang laba. O di ba? Lain nga restaurant Kuya J. Oh. Will 3199. Lain nga TV show. Kuya Will. Kuya Will. Si Denmark Oh, tanawa. Daba 8780. Oh, diya mag-installment sa kuan motor, di ba? Denmark. Og si Dyna Mycopay 16. Ayan. Wala lang. Salamat sa inyo. Salamat. Wala na marindigan. So, rotisado, dagang salamat. Yes. And speaking of logo nga mura og GMA, balik na daw ang franchise sa ABS-CBN. Brad. Uy, di ay boss. Na nagingon sa ako Wala na char? Wala na ko char? Pero kung kita og confirmation, di ba na-board akong collaboration ron sa GMA o ABS nga nanay PBB. Ay, wow. Yeah, On PBB. Di lang ko kabalo kung tinood ba nagmunta kita sa official page gyud sa ABS nga balik na daw sila sa Channel 3. Kay, sa tinud na lang tagaan sila franchise but the problem there is ang ilahang channel wala namang good kanang napalit na mo ng channel 2 na nasa Billiard Group. Ang atong mga FM stations 91.9 na nasa Marian Radio. Marian, halos ang uban brad nasa FMR kang Romualdez na nga mga FM ipamalit sa na nila. So wala na tay mga channels, wala na tay mga frequency. So bisa pagtagaan silang franchise, so maybe mangita pa og Tao. channel whatever. Channel. Pero my own opinion on this. I think dili na kayo na big deal ba kung nasa sila franchise o wala kay Online na mag online na halos tanan ba kaming Netflix, murag naanay dagan na kayo ba YouTube Nasortihan lang gid again ang EBS nga pagka-shutdown nila nanata sa internet era. Kasi nila nato. Nato dai sorry. Imo naman sang gisalikway Lama ko dali naman lama pa kwintas nga EBS na. ang sing-sing. Sing. Di na maigo to na kang balik ko na. Tara. Anyway, so mo na lang ako So I think di kay sa big deal though napagay free TV ang uban. Kaysa Manila na magay free TV. Pero mo lagi ang mga tao ba tungod sa internet era, di na po ganan o dagan kay commercial. Kakabaguhan ako. True. Kala ba, sino ko pa nanog Netflix, tapos na may one time nga nawalang internet, so cable lang. Sa puto na ko ba yung taasa sa commercial? Uy, Correct. Di na Wala siya skip ad. ani? Wala siya skip Wala ad. skip wala all. skip. Tama. So, medyo mupadulong na gini. Ang kaning ako para na ako, kaning traditional for the next, gamay na lang ni for the next 5 years, wala na gini, dying na gini ang kuhan. Pero Traditional. the way I look at it, sa kuan lang na nakita man ako ang kanang uban nga mga station sa Amerika. Oo. Di ba ang atong kakita sa dili man ang cable nila, ang nila man kuan. So na sila we're in commercial break mo ana sila.
Pero I think ang advantage gyud ana kung naagid ang franchise is mas dako gyud nga revenue ang makuha nila kay kung naa pa kay sa business side ba sa Oo, ABS-CBN, so tama kung na. naa pa kay free TV, mas dako ka og makuan Ma-reach ba? Ma-reach nga yung ka nga kaysa sa online ra pud imong saligan. Tama. Pero, di na lagi siya mao ang pinaka-main lang yun ba? So, una kaya ang Sa traditional audience market. na-change So, na ang kibali, audience. pie na lang siya. So, nalay pie. So, sa bagay, okay, gyapon ko na yung free TV kaya ang masa. Wala internet. Pero mo lagi ba, private ako karon, di ba? Pero sa tong distrito na ko, hinterlands. So, magunahon na ako nga, napabay radyo, ana. Dito ba, naiuban to walay signal, pero dagang kay piso wifi. Yeah. So, mas updated gyapon sila dito sa internet. True. That's why bitin mangita na, sir, na kita na mo nga kuan ka. O sige, anong nakabalo mo ka sa internet, sir? Wow. Sana sila sa hinterland. So Yeah. muna magtapok sa tindahan kaya nanay piso wifi. So in fairness, yeah, okay naman. So, well, kung tinood man, congratulations sa ABS. True. Pero ang challenge lang dito sa ila is ang kanang mga kuan ba delivery. Yeah. Kay layo kaayo. Tama. Tama. Delivery apps. Okay. Now, second topic, dili pa ni main topic. Bay, grabe karon ng issue aning sex education. Actually, Attorney, unsa galing na technically ang kuan ang burag pinaka-title sa ano, parang iyahang gipapasa. It is entitled the Proposed Adolescent Pregnancy Prevention Act. Yan. Or Senate Bill mo ng 1979. 1979. Tama ba? Mo na Yeah. siya. Unsa man na ilang gina-term nga Senate woke? Bill Naman yung na 1970. mandatory comprehensive sexuality education. Alam mo, medyo gusto mo daw ni i-veto ni kon dagan mga senators nga nag-withdraw sa vote. Napoy uban nga murag i-veto daw ni kay bro na daw mga provisions dito nga medyo Unsa ba na ni veto or veto? Veto. veto. Veto din na. Veto suit Soto. Oy, na-entry. Entry. Ano na sa ba? Kani nakuha lang nako niya sa mga reaction ni BBM regarding the Senate bill. Na isa nakabutan niya diri nga I finally read in detail Senate Consist na siya. sa veto. Senate Bill 1979 and I was shocked and I was actually appalled by some of the elements of that because this is all this woke that they are trying to Kanang bring woke into gani. our system. Napoy nakabutang diri, you will teach 0 to 4-year-old how to masturbate. Talaga, ha? That every child has the right to try different sexualities. Okay, tapos para niya, this is ridiculous, it is abhorrent, it is a travesty of what sexual and sex education should be to the children. Grabe. Tapos kanipod, what about the parents? Oh, ana. So daw ang feeling ani nila. So, mga ani, so mo'y nakabutang nga medyo kailangan daw i-veto mga kaigalan. Unsa ba na attorney ang woke? Ang nilang gaingnon nga woke. Kasi ko kadog ana sa Lagi. kirang ilan na Trump. Lakaw ka! Woke ba, di ba kanang nakamata. Mura siya sa akong panabot ko ina ko kung if I'm wrong ha. Dili mi bright na, dili mi expert. Nga kuan ba kanang murag bag-o nga panguna-una karon. The belief there are systematic injustices in the society. Kanang murag Something mo protesta na ba pero mga bata pa, mga kuan pa og aware una-una. of and actively attentive to important societal facts and issues. Murag wala pa gani ka diha nga imuha na siyang ma-experience gyud pero ga apil-apil na ka kanang push ana uriya na ba. Woke society. Lactobacillus cerotastin. So para sa ako kuan siya kanang syempre imo man ang i-break ang saon na gid culture gid nato nga dili nato na i-implement gid sa mga bata kay old fashioned ba ang Philippines gid di ba Christian nation. Nga dito na para sa ako gani na kuratan gani ko ato pagtanan ako sa health na ko nga book. Nana din tong mga private parts gyud. Nung pagtanaw na ako dito na unsa naman ko nga age ato? 12, 13. Kurat gyapon murag So sa mga shocking ikaw katawa. ba on that o sige kamo I want to hear you guys Okay. before sa akong opinion. Kamo okay ra ba sa imo tudloan og younger ang sex education? Para sa ako kay dili dito na sa kana nag yung adolescence nga I remember before sa bata ta is katura man ang mga Same hindi ko ra siya gyapon. mga
reproductive system. Oh. Yeah. Anang parts, sige, remember ko na first na mo nang Yes. grabe sige katawa ang mga tao ba. Di ba sige katawa ang mga tao ba kay about mga parts grabe katawa kay murag gilok pa kay paminaw. Kita na akong libro sa akong classmate. Ano naman ibuslot danin ko nga danin sa kwan. Dili pilit. Dili man pero naibuslot pagyana og ballpen nung ano man siya. Pero ikaw Gibandalan eh. dili ka gusto. Or Same mura pa ragyapon. rin mo- I think same ragyapon dapat mga 13, mga high school ragyapon na siya i-teach. Or maybe ang atong question mo good unsa pag when you say sex education, like unsa pod ang gi-educate? Bura ba kung mo istorya ta og English, nagsugod lang ta sa vowels. Yeah. Pero, di ba, Sam, nagsugod. Di ba, unsa man na nga mga edad nga makabalo na ang bata nga medyo kuan siya, medyo na siya pagka homosexual gamay, dapat kana naman sad nga mga During sa kungkuan is, mga Unsa? late elementary na, mga nanako sa grade 5, grade 6. So I think kana siya nga mga subject, kana mga nga subject ba nga ang kana sa gender, kanang ana, I think pwede na siya. Actually, sa high school naman na siya, kanang hormones, mga chromosomes, high Pero school sa mga naman bata na siya. ba, I think kay ma-confuse man gud ang bata kanang ang mga edad. Kailangan sila answer man gud. Dili pwede nga kanang kuanon lang siya sa mga parents. Actually, at the right age dapat. Kay mang good. Mostly man pud good sa ingana bito kay ang uban kay kanang influence lang sila. Yeah. Mo nang Peers naka, lang, yes. peers Oo. lang. So mas maayong isgutan gyud siya at the right age. What is the right age? Na siguro na siya question. sa puberty. Yeah, puberty. Mga high school na, no? Yes. Mga yan. Kabalo mo, usa lagi daw sa gidurso ni, I don't know kung si Senator Tiberos ba? Senator Kay mo Tiberos. lagi ka na daw teenage pregnancy, Yes. early teenage pregnancy, o HIV nga awareness. Kana po. Kaya naging mo daw nang gusto na ginapush karon. Oh yan. So ikaw, agree ba ka sex education? Oo, then Younger? kani man pud gyud siya nga Senate bill man good kay dili lang siya ga-focus gyud siya sa sex lang gyud Yes, ha. dili. Dili pud sila tudluan kanang unsaon nila pag kuan sa ilahang kaugalingon, pagdala silang kaugalingon, ilahang reaction towards abuse, naa diri. Nalagi. Naa diri kana lang ang na-highlight lang nga. Too early for them nga ma-conscious sila sa ilahang self. Lagi Kay ba? supposedly ana man gud nga mga idara dapat ang mga bata gadula ra. Oo. Lagi pero pag naamang goy something nga may tabo nga traumatic, wa sila kablo nga traumatic na dayto. Di ba? So kailangan sila ma-educate ana ay murag okay pug ko anang ingana pod nga storya. Oo, tsada man siya tumong actually. Aha. Ikaw, Drew? Sa ako I think dili siya pwede nga isugod sa kanang early years like sa elementary kay like sa giingon ni Sam kanang murag nala sila ma-conscious sila silang self dili Sure. sila ka pagawas sa ilahang gibati like you know daghan na kay sila i-consider ba nga di Yes. ko maging ani kay basta Bata pa i-judge sila, ko. na-stress na sila. Oo, yan na. But you know dili na din mo come in ang role sa family labi na Yes. sa parents nga dito sa balay gyud dito sila tudluan kay sa amo sa ako ang experience pod bata pa lang may ginainan na gid me like balay pa lang dito na ang sex education pero dili pasabot nga kanang like mga terms na gyud nga you know kay dili man gud sa act gibutang siya nga itudlo ang international standards sa sex education. Yeah. So mo tuningon si American. Bongbong Marcos nga President Bongbong nga murag imo na siyang tudluan. Oo. Ningon si Senator Risa nga dili man tudluan pero dili ta mag-play og words murag ana ba dito na nagyapon na padulong. So sa ako alang dili sa siguro siya i-appeal sa elementary kanang schools sa mga public schools kay kani pod siya nga act ilaha pong gusto nga i-adapt gusto sila nga ang mga private schools makumpel sad nga motudlo og sex education. Aha. Kaya ang gakahitabo karon ang public schools lang ang gatudloan na. Naanay mga public schools lang. ang gusto Okay. nila mo nang i-pass mo din siya nga bill para makumpel ang mga private schools to teach sex education. Labi na nga daghan pod mga private schools nga Catholic run nga mga schools, mga Jesuit schools baka mga ingana. So ingana. Yeah. Now, kani, siyempre among the four of us, ako ang nay anak yun nga dako na. No, nanay ano na. Teenagers. Well, my opinion on this, ani, una ganahan ko sa idea nga naagi na siya, ginatudlo gina siya. Sa atong panahon sa una, wala pa kayo internet.
True. So, pwede yun nga, wala tayo lain area or platform na motulo. School ra yun. Namang galing kay makon, pero kanara mga tabi-tabi ra sa mga silingan, mga pinatambay. Di tama, madisgrasya eh. Kay, Lagi ka, di mao. di mao ba? Kada bang unsa ra yaw-yaw, Kansaw ra. kamo-kamo ra po yung magstorya, ana ba? Burabag, kuan siya, no? For me, this is very challenging, to be honest. Kay ang resources man goodbye sa kaning mga like porno, kaning mga ingani is accessible na sa internet. True. Very Brad, kato sa una na magazine na porno. Sa una burag Sud kayo. bisag usa lang ka page mo gilaksi. Grabe pilo, dugay kay bay gitaguan pag na sa parador bay. Taguan gyud na kay basing makita ni mama kanang may ana ba kana pag up. Tapos tanaw na sad up, kay hipos na pod. Sa una galing bisag makita lang ko og kanang picture sa kanang brochure sa Triumph, may buraglain akong paminaw. Ikaw na yung mag-imagine sa dagway. Magkatawa na ka. Ang nasa picture panty naman, ikaw na lang yung mag-imagine sa imo naong si Sam ba ni or si Drew ba ni. Depende na sa imong mind. Sa kuan kanang Natasha kanang Oo, na, di ba? Makita ka. Pagpaspas ka sa mga kuan, pag-abot Dito sa bra. Sa bra. Hinahinay na rin ka. Hinay kayo? Hinay kayo mapakli? Baragi, Di-record. mesmerize. Di-record. Mesmerize ang mga pa. Ang imong ginahon nga gwap, oh my God. Bay, sa una bay, mutanaw ka og bisag, o dili magina porn ang ganang mga kuan sa una, ang mga sutla, mga patikim ng pinya, kay kuan ra man na, wadi magina ka ng porn, yun nga hardcore lugar nga, kita yung lugar ng mga sexual organs. Pero sa una bay, bisag ka na hadlok. May galing kinakaabot sa tanang irang ang mga DVD, kanang mga pinatago-tago, kay sa una VHS pag yun. VHS, Tarzan X. Pag-play, nagtanaw ng mga amigo, barag kapangurog-kurog, katanaw, galing-iling, umabot pa si Papa. Tadabi kay ni Brown Out Mount, di ma-eject. Di ma-eject. So maghatang ka karon mo balik ang kurinti, unan ni mo dan si Papa kay basigon niya. Pagkana niya, nganong na ay Tarzan X dir? Sabi, HS player. Ingana sa una bay, ang problema karon bay, nata sa realization nga, ang uban bitaw nga dapat gatugyapon sa una, pero mo lagi ang problema lahi naman ng ira ron. Baka kasi abi na to wa pa ta kabalo. Pero ni karon atong ning gisyon, abi lang nato nga wala pa kabalo ato, wala pa. Pero mas advance pa sila nato. Yeah. Mga kabalo 10 years old pa lang. Karon god. Sa unang panahon maminaw ka sa radyo because kabalo ka mo nay uso nga kanta. Di ba kita makabalo ta? Karon blind ra kay ta nga nanaday mga lain pa nga mga songs nga sila nakabalo. Remember, kani sample sa radio di na mo na ma-play ang mga Bisaya rap sa una nga na mga yawa, mga animal, mga buisit, mga bad words. So wala na mo na play sa mainstream. Mainstream. Dito lang, okay, bye. Sa mainstream nga radio. So feeling na mo kani nga mga rapper wala ni sila musikat kay wala man na mo na play, dili na gina-play, bawal sa KBP, wala na mo na gi-play. But Mo ni patok. pag-abot sa mga concert, mga batanon, Midnasty was di man to yung nabrog binastos, pero ang mga Midnasty kato sila underground ra, pag-concert nila napuno nilang Pilay Sports Center. Meaning to say, hala, kami gud nga mga taga-radyo nakaingon mi hala. Sikat din sila kanang kwadi. Ako nasago ko nag-host man ko ato one time. Hala, sikat. Anong wala man mi kabaluan ning mga tawana? Kay sa internet day sila So, wala na dako na ang chunk sa internet bay nga makahatag og information, dako na siya nga platform, dili nang mainstream. The same nagyapon sa ato karon. Bisa pag sa balay, moingon ka nga ayaw mo tanaw ani, dili mo pwede ani, dapat ingani, blind ra kay ta sa iyang phone. Naa na bay. I think mo lang na ang challenge karon nato. That's why siguro gusto na to na i-update na nga. Di na ta magbarabag, I think feeling na ako lang siguro nga mo nang kuan na nga, di na ta magpakarong ingnon. True. Ang mga tao nakabalo naman ani. Ato na lang may taswil, ato na lang giniisugod og tudlo sa ilaha. Kay bisa pagminta nga sige na grade 6 lang tawo, takabalo grade 3 pa lang wala nagatanaw na sa didto. Karon galing ba ako gasad sadbi ako ani but wa na tay mabuhat. Nahimo na natong na-normalize na nga natay mga vlogger sa Facebook nga yawaa mo, mga pisti mo, mga yawa. Ana na ba? Ang bad words may wala na. Yeah. Normal Dili na, dili mga fuck, mga wala na. Sa una bay, wala na sa tuwa bay. Karon gud ang mga joke-joke. Kita Brad sa radyo sa una, mag-joke lang taog mga binastos. Pwede tayo reklamo. Suspend ta din. Ako twice na ko na suspend
Tungod lang sa ingana nag-joke ko sa TV o sa radyo. Tungod kay mo na kay na binastos. Pero tanawa ron sa Facebook. Ay everywhere or anywhere. Makita ni mo wala na normalize na ang mga joke-joke na ingana kanang mga joke-joke nga kayat-kayat na ana ba mga pictures mao na atong challenge. Mao na siguro nga ato lang ni ilo kay baka feeling lang nato nga wa sila kabalo. Wala sila giignan pero tungod sa resources now nga it's so easy. Nano de sekreto Wala na kabalo na sila. Wala lang ta kabalo. Ano nga blind ra kay ta. Mo na ako para nako. Mo na ako medyo makayon sa ko nga okay ra sad na do depende lagi sa topic but ako okay ra sad na nga yang sila kay even kami tamay mong indro sa balay bay akong mga anak brad. Samtang nami mga words na say ginaagi og joke para sila maanad kay mo lagi. The real world lagi bay is outside. Yeah. Remember ko sa una, kanang high school sa kuan Golden Heritage ba na? Sa Carmen. Na-remember ko na TV patrol na to na sa una kay sa school strictly wagi uyab-uyab. Oh, nagit Yes. sila ka ng Dili pwede Ay, mang no. mag-date wala. Pero kapilan ako nag-ingon, may magdiya ra ilang world, may man Golden Heritage sa ilang world, may di sila muhawa, di sila mo gawas. True. Paggawas na nila bay nga mas dako ang percentage sa gawa, mas na dito ang realidad. Na dito ang tinuod nga kalibutan. Tama, kami sad nang dako ta sa mga kita ba pare bata high school nata sa kanang si na Christian school. So gwapo kay gyud lami gyud ang pag-feed. Labi na ko nag-elementary ka pero high school lami gyud kay sa tuwa in fairness bay. Donmar man ko, Donmar. Makurat lang lagi ka pag makagawas ka sa real world. Basta ako bay ato ko sa akong mga relative na kuyot ako mga uncle sa una kay mga bugoy kay istorya matag istorya na nyawa. Ay ikaw man yung anak ni Rosan ng nyawa dako naman ikaw nyawa. Normalize mo. Ikaw ba yung naka sa Christian school ba nga di ka? Ano man yung ako naman? Bro, imperno ni. Ana ba yung Dito sa Balingasag, ga bakasyon ko dito. Nga na ang mga tao. Kulira, asa naman ka? Nga na ba? Ako gud na ko pagkahuman. Muli na ko sa bukid nanay. Muna ko nagilak ko. Muna exactly ba nga wala gid ba ka na bang mo sa ng realidad nga ang imong world mo gawas man ba? Mo nang kailangan gyud nato i-push kami as parents makuyawan mi kay mag-college na akong anak. Nga dili giling halos kabalo mo sa kay jeep from Corpus to SM. Pero bay like an eagle. Grabe ang na like an eagle bay. Kabalo ba bay nga ang parent nga eagle bay? Sakit para sa iya ha, pero kailangan man maka-learn ang iyang anak to fly bay. Iya yun ang i-push bay, ilabay yun niya bay nga not, pero iyang isugal nga, di siya kabalo kung ma-spread ba niya iyang wings o mamatay siya, mahulog siya bay. Mo gina ang role sa parent nga eagle. Iyang iyana iyahang anak, tapos mukhaon din siya og kritisado nga. Ay, nasumpay na sampuni siya nga. Nawa mo na siyang eagle. Natanawa na. Wa sa kalupad, naluto siya. Naluto na wings noon niya, siya. Oo. Ingan ang sa eagle ba? Kana bang nakoy doubts, di ko kabalo kung makalupad man ni, ma-spread man niyang wings, but I need to do it. Kaya kailangan man niya. So gilabay niya ba? Nasa itong tingala sa ulay mabuot ang iyang anak nga eagle, but pag-spread niya sa wings, nakalupad siya. Uy, makalupad man di ko. Makalupad man din siya. Gani, Pero ang problema niya ba kay nagkokak. Ang voice ba, frog ba? Okay na daw ba? Pag-anan niya, oh my God, eagle ako. Ano siya nga, kokak. That frog siya ba? Kaya na siya, friend na. Anak kong pasabot lang. So, muna lang akong challenge. So, gadibati ta kung o ba or dili. Pumula lagi gadibati na ta pero actually sila wa na nakabalo na sila tanan. So this would be the challenge. Gusto na ko nga earlier. Gusto na ko pero tama mo ba? Ang pinaka the best yun na sex education nila ma-learn is sa balay. Yes. Ang problema ba kita gyud nagidagan parents that scared of talking about it. True. And dili pud tanan parents edukado ana. Yeah, Yes. tama. Tama gid ba kanang dili sus unsaon na lang gyud. Dali So bata dapat na what the hell ang parents ang atong i-educate. Pwede siguro. Pwede actually ana. Imo na to ng ordinance Yes. nga every month natay murag nga Usa kamo diha, kamo, sus, kamo parents. Kung anong gipaduol man ni sa iya. Sa man ni? Ginoo. Chicken skin. Bela may bagit kay giro. Uy, dili man ni siya makahay sa sugar. Adi ay ba? Sa blood Ay, lang. Sa blood. So, liver lang ang problema to ani.
Ginawi? Sana? Hindi? SMR. ASMR. ASMR. Ay, kulag A? Asa A? Ayala. ASMR. Ano? Napay ano? Thank you, Lord, for this food. Thank you, In Lord. Jesus' name, amen. Amen. Siyempre, wakoy rice. So, naatay. Correct. Nangita ko silang fried chicken. Akong gipanginambog. Ha? Kulba kaya Fried chicken o fried chicken? Kulba Kaya kaya mo atong gipagkinapayas. server. Hay lang day ko sa atong server di ay. Kaya Atong server. Ito, sir, Juanito. Muna akong tanong ipanginambog ang ilang fried chicken. Yes. Pero tagay lang ko uguan. Para lang kung mapakita ko sila. Sarap ng ilang, again, barato ilang, pila galing ilang, sa Osaka, ano nila, 8 pieces, di ba? 499. Oh, mag-add lang kag 5 kung gusto mong spicy. 499. Tadag ko kayo. Tanaw niyo sa ka. True. O tanaw sa ka. Ang kinumo na ako, dako naman yun eh. Oh. Pareha ka dako. Ah. So sulit ka. So gusto kag fried chicken, rotisado ka, promise. Lami. Sulit. Sulit. Ayaw na mo sa buyog. Tapos nag-promote pa kita og local nga Yeah. Yes. nga company. Kani. Oh. Bitaw nakasulod ko sa kuan gyud sa murag factory gyud sa kuan. Napaisa ni na ang kuan. Ang manok. Siguraduhan na. After 3 seconds, hubo na sa day na kansa. Adi ay ba? Pag ano, dito na din siya sa ininit nga tubig dahil. Ligo mo to kay na Icon. Sound effect. But anyway, balik to the topic. Alam mo, feeling ako pang nana mo anak, Yeah. pausap na inyong mga panlanta. Na naman, di ba? Na. Mo pa na isa ka, ano nga, kana medyo scared ko ba nga, kaya ba na ako mapadako like how my parents brought me? Dili nga dili kanang- yun. Di gini mo makaya. Gani, Like man ilang time. Dinood. Dahil lang era, dahil lang style. Ang internet, danan yata na, tapos dili pa yun di mo mapugngan, riana ba? Nya, dili pa yun sa Philippines, I mean sa, na-news ba nga, I don't know if this last year to siya or 2023 nga, ang number 1 nga ga-open og Pornhub nga site is Philippines. Yes. And recently, Kabasa ko, Ana. recently ang mga biktima sa rape, sa mga patay is mga bata. O bata pod ang mga offenders. So asa man nagikan ng ilahang pagkahibalo nga mabuhat og ingana nga wa man sa lagi panganak nga rapist na kadili. Na diha ginagikan sa kung unsa gina-feed nila silang utok, unsa ilang permi gina-spend every day, nabasa na sa cellphone every day, wala communication sa parents, dili ga eskwela, nara sa cellphone na lang gyud. Hantod dito na matingalan ay ma-curious naman sila. So asa man ako di pwede i-apply. True. Tama ba? Hantod dayon, mangita na din sila mga biktima kay dili na nila mapugngan ba ang ilahang flesh. Problema ba ko, mga ulitaw na ako Tapos napo ko yung mga babae. Inuho ko. Saan man ako ni? But I don't know. Tama. Saan na ba ka mo ba? Nakatry ba mo nag-joke inyong parents in front of you nga mo na nga, "Shh, ayaw mo sulog sa kwarto kay maglabing-labing mini-mami, ana." Kami nang kay yak, mag-kiss in front, kanang ana. Ayaw mo kuhan, kay mamanguran na sad mi, diri rami. I think okay. I'm doing that sa akong mga anak. Among ginaanda na ng mga So okay na siya, attorney. Yeah, okay ra, oo. Kaya ko nga, oy, tapos ay mana si mami, sa kuan lugar, nagluto siling oy, bilami lang pagkaon, mas lami ka, mami. Mana ko mga anak, daddy, we're eating. Pero unsay kuan ninyo, unsay makuha ninyo ana as anak murag ma-feel ba gid ninyo nga uy loving kay ako Oo, yan parents. na. Oo naman. Oo. Pero again, lagi, Brad, ang pasabot lang ana ba is, mao mo guni ang language sa real world. Ana ba? Dili nimo pwede ba nga i-separate sila nga, imo siyang ikulong. Kay mo lagi, kung imo lagi siyang ikulong, talawar ko sa history. I don't know, ako sa akong istorya. Kung kinsa to stricto sa high school taraw nga, dili pa uyab-uyab ang mga kuan, ana dapat ingana, dapat ana. Tanawa, pag college, mo'y una na nga buros. True. Daggan ko'y kaila nga, mo'y nauna nga Kaila po. kuan. Katunong mga gara kayo. Moto, nag-reunion, may 30 year, wapag yapon namin nyo. Namiresi ang... Di, Correct. na may akong kuan na think ara sa una nga kung kabalo ka, di na ka maila, dili na ka kabalo na ka nga uy kaning mga ingani nga mga feeling kuan ni siya, lastful ni kuan ni siya.
Oh. Aning kuan ra ni biga ra ni. Ay, So ay, makabalo na din ka nga Yeah. adik kay ko mo kuan ani or inganira danira ko taman na nakoy limit ani kabalo ko kuan ra ni siya. Musa na kung bay Diba mailad man ang uban nga murag abin lag love na dayon Yeah, kay mo yeah. na gihatag na ang tanan. Bay, inganya in fairness to my mama ha. Nga ginaistoryahan ko about the morning maresulta ana. In fairness bay mo to mo dili bisa pag kami nilingling second year college ay first year second sem sa first year college mi nag-uya bay. Way wag gyud mi ni engage ana bay. Mo? Wala bay. Kuan lagi ka nang simpot na. Hindi mga bata na nanaw, Ginoo ko. Bay, promise bay. Dito naman may nga nakatrabaho na nga. Dito na medyo nag-level up na gamay. Pero katong kalimi, because nami kadlok. Yes. Yes. Oh, kana ba? Siling-ling may Oo, kadlok. wala. Wala na mong kadlok. fear karon kanang Yes. kuan pod sa una man good kay ang gina-instill sa ato is that ang reputation Yeah. if may ana. Karon man gud kimura ginormalize na ang live-in. Live ka na. Abi ba na ako ang tudlo sa ang inyong mga gina-idol karon na mga vlogger mo na kung ginakuan mga zinay, mga kuan nga kuan sila live-in. Di, sa Netflix. Sila yung balay. Sa Netflix kato silang Julian, ang sa kanang Barreto? Julia Barreto. Kana tanawagay lang story, wala pa silang nagkasal, nanay na itabo. Mo galing ana na ba ginormalize galing nga okay maglive. Saon na bay dako kay nga chismis nga bisag mo bisitang lalaki. Di mo ka pwede mo sa kwarto. Yes. True. Sala ra gyud ka. Saon na to bugo sala ra gyud. Kana ra iliyok ang kumingking ray palihok. So, This thing tindog di. ala ra. So unsa may advice karon? Like unsa may need karon dapat buhaton ana para mahadlok na imumu ana pag-abri mo sa panty kay Again. imumu ana. Again mo akong punto. Bay, ayon na mo pagpaka ano pa. Mo na ni dawato na to ni nga ira. So kita mo na tag friend mo say lagi na sobrang rapod ka friend manubag na sa moa. Sa una biya kay dili biya nga dili papa me ginikanan pero mo lagi mo na ni nga ira sa bayan nimo istorya nimo ang language magstorya Yes, ka. Dahil ayaw din mo ikuan nga dili ginamayo kami Open sa una communication yun. ana na gid bay. Tinuod. Tapos di na gid para nako di na ng mga martial law nga mga tuok nga dili gyud di maguyab-uyab dili mag-date batay nang ginamag ay wala bay. Giilad nimo imong self promise. You're just you're kanang motto. Hindi ka English mo. si mami sa una, ngayon gid siya nga Kasugakon. pagbantay gid na ang lalaki magpakalalaki gid Wala. na. Yes. Mutindog yun ang ilaha bisag unsaon maski wa kay gibutan. Wala ba nagpakalalaki din eh. Ika naman sa me. Kasi minakaroon din rin. Nagpakalalaki din eh. Tanawar ako. Nagpakababae. Hi. Nadaot sa Itbulaga nga sex bomb o tanawa. Abi nagsiya si Rochelle. Correct. Actually, si Weng ako idol dito sa una. Oh, sige ka na. Istorya na to. Pero, giyon sa man mo og educate imong self. Nabay, di ba syempre na peer pressure. Na kay mga barkada sa silingan? Sa silingan ba no? Yes. Oh, dayon. Giyon sa nimo pagkakuan nga, uy, Ngaon sa gi-accept nimo imong kuan, nga nga college na gid ko nakaingon man. sa college na. Oo. Sa Bali imong- sa college na gid ko nga well educated about the LGBTQ. Oo. Pero sa high school ko, kabalo gid ko nga gid ko kana. Different. Oh, wait, kani. Asa ka nakakuha og mga idea about pagka-LGBTQ, mga gabuhaton katong Mga buhaton. Oh, na ba internet or Wala, mga friends? Wala. Sa mga friends Wala. friends Uy, ra. na. Napo kay mga friends nga Yuya Bells nga mo na sila to mga mamamasang ana. Sige mo na ang gingon. Oo. So dito ka mo story maminaw sa katong mga mamasang, mga Yes, older nimo. yes. Oh, Mo storya na about kuan, day, mga ano mga mga ikol, mga ana. mga Oo, cops, yes, ana. oo. Oh, see? Mo na pasabot may tana ko ang imong ang kuya-kuya ate-ate medyo okay sa well versed, educated pod. Daw bi kung kuan pod mantas pod. True. O da iyang ipasa sa imo nga okay na day. Ayaw to da nang magkondom na kay wa nay lami lahir gid ang skin to skin. O sa karon unsa may na HIV o mirese. Ngay sa kuan ang chicken skin bin, nagstorya nam tag skin. Good na sa imo, oo. Uy, kanya kung gusto ipatry kaning nakabutang diri lime and herb. Chicken. Ano wala silent H din ang herb, Yes. lime and Ano herb. na itong tinawagan? Pero sa Tinawagan air. na na. Herb. Kumusta herb? Para kani oh. Umok siya no. Yan, sarap. Kani be? Sarap. Sure? Sarap. Uy, humok kayo pag kuan ba? Di na kailangan birahon nga. Sarap. Sarap. Mm. Ang sarap.
Ganahan ko kay Lahang at Sarah wala gitipid. Para sa uban mga Kinsa na nga company. Ayun na mag-check out. Ano ka tsara ka ng kwan, di ba? Na may kanta ba na atsara? Sorry. Atsara, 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 pahinga muna. Samo. Ay, sarap. Sarap ilang lime and herb. Bayo, gusto ka? Kilawin na. Huh? Pero mas lami pag yapong ka. Yay! Wala pa rin tatalo kay Ma'am Lee. Pero kuan ba? Magstorya o sex topic sa pagkainan? Nga na, dili. Or dito gid sa kuan. Okay naman, okay Kana naman. magtanaw mo og movie. Okay man. Pero man. Pero, Or is this... again na, dili ni, basi unahon na yung itong any word nga sex, kanang utin mo. Dili ba nga na nga, dili nga na. Pero nanay mga pataphaw na nga mga kuan ba? Na mga patapsing, mga istorya ba? I think siguro more on the consequences ang dapat i-remind, constant remind kana Kung buhaton consequences. ni mo, maobag Mo na gini siya ang mahitabo, mahitabo. mo gini siya ana. Muna, ang gusto po na ako nga, dili lang ang sex education nga world and international standard. Ako gusto po na ako nga, kung grabe kayo ta ka passionate about that, unta passionate po ta sa morals and values Yes, kana. sa school ba kay diya po nila mahunaan ang respect. So dili sila magsigig explore niya, True. daghan na kayo. You know what, because our body remembers, maski og kanang ikaisara ka nakatry ingana, pero you will remember that the feeling, maski wala nakadiha, you will remember kalingkod na kadiri, pero kung maununaan to nimo nga incident, you will remember wag nagigilok yun sa imuhang kaunuran. Mao na nga, let us encourage ba nga dili pod kay tungod kay ma-educate ka na hala magsige na lang pod dayon ka og kanang explore. In the legal sense lugar ba, kailangan nila na himay-himayon pa na siya nga murag dili lang pud katong standard nga giingnon ni diretso na din katuna din nga standard nga world standard sa to. International standard no. Education standard. Dapat ihaom nila sa Philippine standard gyapon. Sa culture. Mao man na lang nato. giingon nga ingon ni Senator Risa nga ilang ihaom sa culture sa Philippines, pero like dili ko kabaluon sa una nila kay ang ilang mong gibasihan is ang western nga way of educating. Siguro such benchmark thing. lang siguro to pero siguro pag before mo sulod mo sa lodge mag-pray mo daan Mag-offer mo flower sa altar. mag-offer sa mo Ano ba? Mag- Kanang style ba, patsaya yung taxi, anang high time, sige, pwede ba tamuagi sa katedral? At least na blessings. Ano ba? Abak, sayop na sad. Actually, patumaw mong topic yun. uy pa ito Very quick lang yung last na habi topic. na kong episode 1 to Dili, kita naghatang naman tag mga advice na sex. Kanilang, Brad, unsay mga greatest advice or advice nga inyong nadawat, Brad, nga inyog yung gituman nga nakaingon mo nga tama gini bay. Tapos naka-remember ba mo kay dyan nga tao nga nagkuhan? na nag-advise sa ako pero wala na ko natuman kay wala ko negosyo man ingon siya nga instead of buy and sell mo man yung mga kadunggan sell and buy. So dito din ko unsa man na tito si Tito Bebot Bebot kailangan yung Bebot best friend ni mo ba nya ingon siya nga before nimo kanang i-purchase na siya nga item or event or location imo sang ibaligya to siya sa imong client nga kani siya tag 20,000 ang sound system dito. So bayran kaniya daan, so gisell na nimo daan. Unya ikaw na din mo buy ato kay 15,000 na dito imo 5 din imo. So ayaw pa rin ka mag-buy. Gisell sa nimo ayaw pa din to nimo paliton. Nga na ang ikuan. Next dayon kay sa akong papa ingon siya nga ayaw ka ulaw diya sa stage. Una-una ang mga galibang kana sila ka mga kalabasa ila mga ulo mga tao ra gyapon na sila ba. Sakto sa. So mo-judge na siya sa imo, yes, mo-judge na siya pero mao ra magyapon kita man tanan mo-judge pero ba. Ayo una ang mas dako na siya sa imo, manaway sila sa imo dili ikaw manaway, pwede po ka manaway nila. Something ba. So ayaw ka hadlok sa ila. At the same time, si Papa po niingon po siya nga ayaw ka hadlok ka nang mo approach og mga manager. Kung ikaw ang example magpalit ka og dagan kaayo sa ila unya gakaulaw ka kay mo na ba ining tag-iya mo na maning manager ayaw kay sila man ang maka-benefit sa imong pag-purchase sa imong pagkuan
So be confident pud nga moatubang sa mga ana, di ka maglungkoy-lungkoy nga gisugo raman ko sir. Nya bisag ikaw gyud nagpalit good ana. So dili ka nimo kuan imong confidence, up gyapon imong confidence. Si Papa gyud na. Good. At least di nakahatag di ko imong papa nimo. Si Papa ang pinakadagan. Mo nang talented si Master Pupi tungod ni Papa pud. Mga party mga igala. Perfect. Ay kaulaw. Learn ana ginaiya. Busa pagsigyo nimo ko nimo sweldo nimo. Siyempre. Pag moabot di magdala na ganig pinya, wala na mo na siya. Alam na. Anya kuan pod si Mama pod lahi pod si Mama kana bitawng okay ra gid ta magansi. Siya bahalag ikaw maghulat basta di ka hulatan ana. Okay ra gid nga magansi ka kaysa ikaw ang nakapagansi nila. Ana mo pod na si Mama. And then kuanda yun kanang pag-forgive din kana sa mga pari bitaw kay iyon ang pari nga ano siya nga grabe di ra bataga ka kuan forgive sa atong mga asawa diha kay mamontoy ang gipon teriya to mga anak dia di na to i-forgive pero sige tag kanta aning Our Father forgive us our sins as we forgive those who sinned against us. Di mo kaka-remind ana ba mo po na akong 4 nga marag na dumduman. I-apply na ko na sunod interview. Nga sige ra bag ampo nya pag ana di man day ka forgive. Lagi. Familiar. Ala. Mukhaan ko eh. O ikaw na Sam. Ako di ay. Di ay. Nga mga advices di ay. Grabe talaga. No man is an island. True. Actually, mostly until now, dili lang gyud kay isa man gud ang nag-ingon ani. Kasagara ang gaingon ani sa ko kay kanang aya pa dayon ako na friend, bago lang din ako na close. Pero mi ginaingon sa kuha nga, di daw gyud ko magbag-o. Kay ginahan daw siya nga kanang term ang gud nga plastar nga pagkabayot. Kanay lang ingon permi sa ko abang nga magani ka di ka pareha sa uban ganing ano ko. Though ha dili na ako ginakuan ang akong mga ano ha fan. Isa na ng bayot nga dili plastar. Isulti na lang. Murag Froilan iyang pangalan. Nadamay si Froilan. Dahil lang oo, ingana ba ka nang di ko bilas ha? Ingana bitaw. Mo pun akong ginakuan ko sa kumain pero ako pong gununoon ko nga this is really di mo naman gyud ko. Parang dili na ako siya kailangan di pa na ako gapuson akong self ng ingani ko. Natural. Though gara-garaon ko pero sa ko mga close friends ra. Ana ba? Natural na gyud sa ko ingana. And I don't know why. Charis. Kanang I was kanang bitaw ay. Lagi Ginoo ko Lord. Hapit na mag February 14. Kasi ni ana di ay holiday na siya. Charis. Oo. Siguro kay ingani ko kay ako lula manggod kay ano mangguto siya grabe ka disciplinarian very conservative so mo tong ano pud ko karon sa atong topic and kuan dayon si Ate Miati dayon nagan mo na siya mga kuan magud sa kuha nga halos gadong gabo na gid ko niya kana lagi dong kanang kuan kay bata palagi daw ko ana ba kana ikuan lagi daw gina ko mutuod ko sa kuang self so mo to siya ako siya nga taga Gribulto Ang imong Muna wa say love life anto karon. Kay lagi plastar nga bayot. Ginoo ko. imong advice like cause dili i-plastar. Uy, pero actually baya ka makapangutana biya ko sa Ikang ana diretso. Yung kamot dai lugar. Oo. Actually, nakapangutana po ako sa conference ko nga, kanang sobra na kay ko, kanang kuan ba kay ko, kanang... Sobra na, day. Oo, erigid kayo Ako, ko. gusto na gyapon ko dai sobra na dai. Oo. Napuy ako yung friend, dili man. Di mo ka kailangan mo kuan kay ingana man ka. Mauban imuhang moral, mo imong values. So, dili dapat kay... Tinuod. Ingon ba siya nga, nadagi para dog. Ya, Sa di man imo. sila maghulat dai. Dai dili man sila maghulat gud dai. Ikaw mo gud maghulat dai. Alas sige lang, uy. Dari lang sa ako dapit. Pero kung makaulat ka, day, okay, Sa point gayo. na nakapangutana, biya ko. Itong sa Tom and Toms, PM na saya. Wow! Uy, ganun niya. Ano na imo? Nangutana naman yun siya nga kuan. Ma'am, kanusa na ay mo. Charot lang. Charot lang ay. Ayaw na siya. Airing. Ayaw na kuha na imong moral. Sige na, kay sayang makalablay. Magpabastos na bata. Ano na? Hindi naman ka elementary dai. Oo. Sensya na po. Oo. Kaya ano mag yun ni inyong ayaan mang yun? Very old school. Ayan. Wow. Ikaw, no? I'm sure daghan ka kay kuan. True. Kamo nga pamilya kuan. Yes. Tapos kailan po ko sa Oo. imong earpods. Siguro I'll give lang 2. So the first one kay si Mommy. Ayaw gyud gal. Tulon sa. Nakatulon siya mga gala. Lami king sabaw sa ano ha. Yeah. Protesado ha. So, muana siya nga
ayaw gid ninyo kalimti si Lord in every way o sa kung asa man mo dalhon sa kinabuhi. Do not forget Him and always have that fear of the Lord. Timan-i nga, so unsay buhaton nimo sa kalibutan, matama ba na or masayop na ay dako nga mata sa taas nga magtan-aw gyud sa imuha. So basically she's saying na magtarong sa kinabuhi. And si Daddy moingon siya na wala mi yuta or properties nga mabilin sa inyo ha, paningkamot lang gid mo og eskwela. So mo to hantod dron sige pa kog eskwela. Bitaw. Tumo na. Wami na yuta pero nami building. Wow. Kana ba? Wala mi properties nga mahatag sa inyo ha. Pusa paningkamot mo og eskwela because ang education maora na ang dili makawat sa inyo. So sa mga gaskwela diha tarong eskwela. Bro, kung mama no ingana. Duha na, muna tong duha? Yeah, mo na tong duha. Og ka to ang Good News sa Bible. Muna ang ginsong mama so nabigyaw-yaw. So sayay kay mo kana mo ikuan, taas na mo. Kami sa una mo baklay mi layo kayo. Mo ginaber mi ginabalik. Ingon ko sa akong mama nga ano dito man sa mo nagpa-enroll. Sala pa na mo. Tinuod. Nga But, dito mo nagpa-enroll. Ang unang advice yun nga, giganahan kay ko gikan sa atong station manager dati nga si Art Bonhoc Jr. Burn. Bumato nga time doon nga, hapit sa ko na suspend kaya ako'y nakaaway akong traffic na ako. Yeah. Hi Adele! Away mi sa mong traffic, nagkuhan ko. Ana sa ko nga. Kabalo ka, Burn. Before ka maka-gain og real fans outside, dapat ang number one nimo na mga fans are those people around you. Maog yun na. Na-realize na ko tama ba? Kana bang, bisa kung saan ni mo pretend sa ubang tao nga nasa layo nga, Ingana yung projection. o nga anak ka nga may lucky ka, pero you can never lie to yourself or sa tanan mga tao. Circle. Sa imong circle. So kung gusto ka, again, nga, nakay mga genuine o tinuod yun nga fans outside, dapat within, diri sa opisina, sa ABS dati, dapat mahimo nimong fan ang mga tao nga nasa imong mga palibot. So muto nga, nag-Christmas party, magatago sa mga guard o kuan, mana. Suhulan. Pero analyze na ko tama ba? Tama gyud ka na bang lisod gyud tama ka. Magpretend ka sa gawas dito kung unsay imong kuan, ingani ka pero mugawas gyud na ang tinuod bay. Kay within sa imong circle, so makakita natin madunggan. Ay, kanat siya kay kuan man siya. Iring lagi tanan iya ha. Ta okay ra kita nag-isa ra ka tao imong madunggan tapos kung daghan na pwede ra na nga pandaot kung naray isa duha. Pero kung halos tanan na lang gyud na kuan. Kaya di mo sa ta perfect no. Pero kung halos tanan nang gyud nga mo na sa core mo ingon kuan gyud na siya bay. Kana mo'y wala na. Diyan na ta nadaot na. Tapos ang second lang gyud ako, siyempre si mama bay. Si mama mo gud na busy siya siyang trabaho perminti. Pero perminti rin niya istorya sa kuha. Burn, kung unsa manggaling kanang bugat na problema, ampo lang gid anak, ampo. Bata pa ko na bay? Bata pa gid ko na. Mun lagi sa una tinuod man gid tong istorya nga katong neto ko sa mga guy nga akong gibisitahan tong gruto. Elementary pa ko bay. Pag feeling na ko nga murag wala lagi gamay kag balon, gutom na kay ko pang snack. Buy mas mamang ampo lang yun. Adto ko sa gruto, mag-ampo ko. Feeling sa na ako, napuno akong tiyan. Bro, okay sa ko. Wala ko nag-recess. Ano nga na ba? Tapos namin sa una, mauli mi sa na mag-backline mi. Tingala ang teacher, nawala mang goldfish dan eh. Hindi ka Tanapon mi, sa una pag-backline po mi na isimbahan, na prayer room. Wala mo ko gisugo ni mama ba eh. Dili man po reliyoso ako mama nga nasa church, ako mama tibasa sa Salmo Responsor. Di man po. Wala man siya miingon nga dapat. Wala man po ba eh. Pero ako lang yun ba sir bang na prayer room. Kaya mo gigo na sa una ba eh. Katong church na itong ibisan sa mga goy. Sa likod na ito na prayer room. Muagi ko. Kami po, elementary po ka na, 4-5. Ito ko sa prayer room, ang puring ko. Ano ba? So, nahimo kong kuan nga, nati yung kapakita nga reliyoso. Pero mo gid akong perminti ba, ampur gid ba prayer. So, that's why siguro, di rin ako nakuha akong confidence nga. Every time na struggle or naimurag dako nga problema ba kaya lagi ni kay, you know. Nakapasaylo akong medyo ano ko, dili magiging nga tao. Pero,
karon nagi ko na mo gini nga mga greatest advice ra gid ba yun. Akong gibuhat. Tanan how many times naman good mo na fall nga. Matingala lang ko ba o di ay. Kanina kung ko sa una, remember ko sa una, before sa Chada Cagayan nga ng ABS, sa una na burang nagbuhat og burag show nga Bibo Cagayan. Kontra to may mga talent na iba na Bibo Cagayan, na sila yung mga talent raw, modeling anak kay. Uno ba ang Chada Cagayan ay ang Bibo ang Cagayan or una ang Chada Cagayan? Nana. Lagi murag sila taraw mura og kuan. lahi. Maglahi sila nga show. So ni appeal ko. Tadugyot pag kita, di mo ta gwapo kay dugyot ay Dumariano. Amen. Amen ta. Model sabi nga mga mugbo ra ba mi. Tapos nay one time nga nag-audition sila host, nagusto ko mag-host. Ano ba? Audition ko, gignan ko nga di man ka pwede Dili. mag-host. Kuan man ka, anong kuan. Wala akong natagay ba, dili ako. So nato yung mga hosts nila, wala akong nakuha. Mo di ay kaya na si Lord niya, ay okay, mas dito ka sa mas To dako. ara dito. Sa ABS-CBN ka. Agi kag dancer. Agig dancer. Sumot, nakauya po. Ay, nakauya dancer. Sorry. Excuse me. May numduman na itong masagpaan sa pag may gala. Ingana na ba eh? So, mo nang katungan ko, mo day, sakto ra po. So, mubalik na din ko mo atras. Ano din dapat wala may nag-uol nga nagsara ang pick-up sa una. Kaya mo di ay kay Burn. Isara na ko ning, nag-store man, siya. Nag-text na siya karon. Siya nga, Burn, ipasara na ko tong pick-up para diyan nakas Cagayan kay mas dakong opportunity. Nago ko yung mga classmates sa unang mato lang sa Davao kay mag-audition sa ABS. ABS-CBN. Di ba? So, dali ka sa Cagayan kay para mahimo kang talent. Katong mga grabing problema kay nabagsak. Hapit pag i-kick out sa Dumariano. Ayun, kagol kayo. Ako nga, sa napugka, di ba? So, anong inganira niya? Dito kay, diya ka sa Kuanburn. ABS ka kay mas taas imong Kuan diya. Imong, mas dako ang opportunity nga. Na-shutdown din ang ABS. Na-shutdown na pong ABS. Mao din yung shutdown. Kay para makonsihan. Burn, i-shutdown ta kay kailangan ka sa City Hall. As mayor. Of a way. So, wala tayo kong oras. Sa Saka oras na. Okay kay tos tanan kay ang akong take away ato nga ang in the end lagi tama to imo nga sa unsa nga problema na nanaw karon ma-inspire to ma-hope mahatagan siya hope nga ay lagi ba kani akong giagian karon dako kani nga problema na lugmok gyud ko pero tell your big problem that you have a big God. Yes. Mo na siya pinaka nga dili nimo matungkad gani ang iyang power so nga mag-goal ka man. Ana na dayon. So dito na din ka mahatagan og step to move forward hinay na. Yes. Di lang yung kamuhunong, di ka bangon lang yun. And the Bible says, all things work together for good for those who love Him. So, kung sa man na ang hunaw na nimo nga murag sayop bitaw siya pero God can turn that around nga mas mahimo kang victorious. So, yeah. Dagan kaayo eh. Dagan kaayo nga kana bitaw mga abi na to down moment pero naa daytoy wisdom si Lord ato ba. Ano bitaw, di ba? Mo man na imong gist sa imong gi-share. Yeah. Ang crucifixion pa lang daan, namatay. Namatay pero To give us life. grabe day kayo ang wisdom ana lagi ba Divine naaman di exchange. ay kuan ana di ba? Di na to na matungkad eh. Kung nata dito, matay lang leader by ana. Pero ako sabay no, tugi ko ba nga. Naman giban mag-pretend dayon nga, murag mag-ampo-ampo talaga. Di mo makapamakak ba sa kung saan. True. Promise. And also, one big thing nga kanang mayong ka nga you love God. Di man ingon nga kanang yung magdupad-dupag yung kaya kailangan nana. Kanang nandan imong pagkuan sa ubang tao. Oo. Kanang treatment Really? mo sa ubang tao, the way you Pag-connect. treat ya. Kanang landaan. Usa na siya sa mga kuan nga naglove ba ka sa Ginoo? Kana lang. Wala tayo ikong oras. Okay. Muna, good news! Sa Bible! Pero salamat guys. It's 1 o'clock. Grabe lami kayong food. So in, love as the in. lumi, puno. Tapos salamat kay ang lamig sa... I-try yun ninyo, promise. Fried chicken. Barato kayo. 8 pieces nga platter. 4.99 lang. 5 pesos kung na-spicy. Lamig ay juicy. Dagko pag yun. Burag dagko kinumo. Tapos kanina yung ilang lime and herb chicken barbecue. Hey, kanimo na yung Tulon kayo. Lami kayo. Humok kayo. Humok Yeah. kayo. Mga on pa mi kay nanay dessert. Salamat kayo sa dessert.
Pwede ba ka na? Pusa na sa itong sugar ani mga kala. Ikuan lang tamo, pakpakan na lang tamo. Kaya salamat. Kauban, si Master Poppy, of course, Sampay na. Sawadee ka. Sawadee ka. Attorney Drew Dalapo Galu. Councilor Bernie Bidok here. Dagan salamat sa iyong pagsuporta. Ito nasa YouTube. Comment lang mo para next episode. Amo mong i-shoutout. Ingat mo tanan. Bye! Shout out Juan. Mutin.